Ngatod pa sa atong tubag sa Salmo, ikaw ang akong anak, karong adlawa gianak ko ikaw. Kanus man ni gisulti sa Ginoo? Karon o niadto pang dugay na? Ang mga Salmo gisuwat ni siya wa pa mataw si Jesus niya unsa may pasabot ani, para ra ni Jesus o para ni natong tanan? Para natong tanan. So karon giingnan nata sa Ginoo, karong adlawa gianak ko ikaw. Nalipay mo wa? Malipay. Mga naong ninyo wa gyud malipay. Gitawag ta og adopted children of God. Nya sigihan gini balik-balik sa Ginoo, i-renew gini niyang iyang commitment, di gyud siya muundang pag-renew ani nga karong adlawa, kay wa man siya maingon nga sugod karon. Kay ingon pa siya sugod karon, amo ra gyapon karong adlawa. Kanang ang grasya des Ginoo sa paghimo nato nga mga anak niya kada gid adlaw iyang himuon. Muna kada adlaw sadtang mudawat nga gihimo tang anak sa Ginoo. Imo sang ingnon ang Ginoo inigmata nimo, ikaw ang akong amahan. Karon zaman. Ingon sa ikaw ang akong anak, karon gianak ko ikaw. Ingon sa ka, ikaw ang akong amahan. Karon amahan ko ikaw. Ano na? Onya, og mao na imong isulti, kinsa man roy imong sundon nga pulong sa imong bana, sa imong asawa, sa imong ginikanan o ang pulong sa Ginoo nga imong amahan? Ang pulong sa Ginoo. Sa Ginoo. Maayo. Onyaron kung naglagot ka sa imong bana, inighuman nimog sulti, karong adlawa amahan ko ikaw. Nya naglagot ka sa imong bana, kay porting sugarula, nya panahos pista, hubog yung maayo. Kadlaw na ra ba mahuman? Lagot kay ka. Pag ingon nimo karong adlawa amahan ko ikaw, maglagot pa ka sa imong bana di na? Oy, tubag. Kaya ngimo ra bang bana, giingnan ra ba sa tos Ginoo karong adlawa? Karong adlawa gianak ko ikaw. Giingnan man sa to imong bana god. Anak man sa tos Ginoo. Iyang masanggirinyo ang iyang pag-ingon karong adlawa gianak ko ikaw. Nya ikaw nga giangkon sad nga anak niya, maglagot kas iyang giangkon sad nga anak, dili. Ug makasabot ka ani di na ka maglagot oy. Nya katong nangawat sa inyong balay. Katong kawatan ba nga manuyopay kayo, ning giingnan sa tos Ginoo karong adlawa gianak ko ikaw. Pero imo sa tong igsuon, ana na siya. Muna kuwang sad ta aning maong wisdom. Tan-aw nato ang anak ras Ginoo kana rang gasigig simba. Ang anak sa Ginoo kanira ni ang mga taong buutan. Dili oy si Jesus pagdupan niya sa cross, pagpakamatay niya, sigon sa gihisgutan diri sa unang pagbasa, gihimo to ni Jesus para sa tanan, apil nas nagpatay niya. Matud pang San Pablo, wa man mo kahibaw kinsa to, wa man gud mo kaila niya, muna nga ang tag-iyas kaluwasan inyong gipatay. Pero para tos tanan kang Kristo, maobitang pagdupan niya sa cross, niingon siya sa iyang mga katong nagpatay niya, amahan ko, sa tiyang isulti, amahan ko, sus, wag yung kalibutan, hapit na lang mga matay, wala po kay ba, amahan ko, pasaylua sila, kay wa masayod sa ilang gibuhat. Wa sila masayod nga karong adlawa gihimo nako silang mga anak. Wa sila masayod nga karong adlawa gihimo nako silang mga igsuon. Ila kong gipatay. Mo nagipahinomduman ni San Pablo nga pagbasol mo natuman mangyud ang kasulatan. Pero kamo mo'y hinungdan nga nituman ani. So nakasa mo. Amo na pagbasol mo. Iyang giingnan. Pasabot, Mourinho punta.
Nya karon unsaon man nato pagrinyo? Mosunod sad tas kinaiya ni Kristo ang atong manluluwas, ang anak sa Dios nga bugtong nga nagpakatao para motipo nato, mosunod sad ta niya. Nga naman, kay kundi ta mosunod siyang batasan, di sa takasod og langit. Munang niingon si Kristo sa atong ebanghelyo, ako mao ang dalan, ang kamatuoran og kinabuhi, walay makaadto sa amahan nga dili moagi nako. Pero nindot kay siya assurance, muuna ko ninyo didto nga mag-andam kog lugar para ninyo. Kamo nalipay mo nga giandaman na karon ni Hesus og lugar didto. Nalipay mo? Gusto na mong mupuyo dito? Karong hapon, pwede na. Ang sama, okay mo na, dili. Nganaw, lingo-lingo, so, dili siya na mahimo pa dire. Maunay atong kabuang, nga naman, kita manggoy mag-andam og lugar para nato. Mangigi pagyudta, mangaway pagyutag maayo, kay nag-andam tag lugar para nato dinhis kalibutan. Nya giilad-ilad ta ani kay ngano man bisag unsaon panibog panindot ng imong lugar nga giandam kanang imong balay kanang imong unsa pa na dihang imong gipang-andam maporting nindota muinding ra gyud ka sa lungon or ana ba ka nang mga orn depende sa imong mga kaliwat ug unsa sila ka way klaro. Ito, wa man ginay klaro, siya ka, imong ginikanan, imong ipakrimit. Ako pare, akong lawas, gigamit na kong dupa-dupa, siging hatag sakramento, niya idighong ikamatay na ako, moingon ako, ikrimit ko ha. Wa sa ko'y respeto sa akong lawas, nga gigamit na ako para sa akong ministry. Wa mo kasabot ana. Sa ato pa, bisag unsaon pa natog panindot, maabog ra gyud ka. Muna sultihin ang imong tupad ya. Ayaw na lag panindot sa inyong balay. Sige ina. Ing na dayon, ayaw na lag panindot sa inyong balay day. Muinding ra kas lungon. Muinding ra kas abo. Karon unsa mang balaya ang tinuod yung nindot ang giandam ni Hesus. Kay bisan pag maabot ta dinhi, bisan pag madugta ta dinhi, tuwa siya giandam nga nindot kay balay nga matod pa niya aron bisan asa ako atoa usab kamo. Gusto gid is Ginoo nga kitang tanan mahimo niyang barkada, kuyog niya. No. Nya ganahan mo makiguyog ni Hesus. Sige, kamatay dayon. Aron adto na ka didto. Na si San Jose, kani San Jose, mao ni ang atong model. Nakigkuyog siya ni Hesus dinhis kalibutan, ug wa siya mawili sa iyang kinabuhi dinhis kalibutan. Nganuman, hasta siya si San Jose nakasabot kaayo nga di ni mao ang tinuod nga kinabuhi. Agianan ra ni way, mo na ningos Kristo, I am the way. Agianan ra muna si San Jose, wa gi-record diha nga purti niyang problemaha sa diyang hapit na siya mamatay. Kay batanon pang iyang anak, ang iyang asawa batanon pasad, pwede pa magbinyog lain. Nya siya mo'y protector sa ilang pamilya, siya mo'y nagatiman sa ilang pamilya. Unya karon mamatay siya una, muingon to siya nga, Lord, ayaw sa Lord kay sus, unsaon unya ni siyawa ning akong mga kining akong asawa o kining akong anak. Ako ra bay imong gipili nga protector aning pamilyaha. Nya moatake ra bagyong yawa dinhi. Nya imo kong patyon. Wa si San Jose na maproblema. Ngano man, wa man sad siya motuo nga mamatay siya. Ang iyang gituhuan, magpabilin siyang buhi didto sa kiliran sa amahan. Og ang iyang gahom og ang gahom sa amahan magpabiling buhi dinhis kalibutan. Mao nay nakanindot, mao bitaw na kadang uban mo ingon dayon, Pader ay lang sa Pader oy gagmay pa akong mga anak Pader, kinsa na malay muhatag nila kaugmaon, buangon ka. Ngano man di ay, di ka kahatag og maing kaugmaon sa imong mga anak bisag tuwa na kas langit. Makahatag ka dili. Kusga. Kana mo importante.
So ang nindot nga kamatuoran nga kinahanglan ko isip inahan, isip amahan, malangit ko. Kay mauni ang maayong kaugmaon sa akong mga anak. Malangit ko. Ay mo pang ambisyon nga daghanon ni nako akong kwarta, ninduton ko ni akong balay, nindaghak nakuon ko ni akong yuta, kinahanglang makapaiskwela gyud ko ani nila, kay baon ni ang maayong kaugmaon, binuang kana, di na tinuod. Kay daghang kay dangdag ko grado, way mga batasan. Kusog kay mangurakot, kusog kay manglupig silang isig katao, kusog kayong muabuso sa mga minors. Bisan pagani ang mga pobre, pamatyon pa nila. Tagas na grado ang uban anak. Dagko na silang mga balay. Daghan na silang kwarta. Pero purting mo patay sa ilang isig katao. Sa dungog o sa lawas. Way mga batasan. Kusog kayong mudagmal sa mga butang sa ilang isig katao. Mga tikasan kayong dagko. Nasa no'y tagas kay grado nga purtis ang buotana. Nga naman, kay gitudluan nga naay langit. Nangambisyon nga malangit. Kamo, unsa man ro inyong ihatag nga assurance sa inyong mga anak, ang kalibutan o ang langit? Ang langit. Igos ka. Unsay inyo rong gipaningkamutan para sa inyong mga anak, ang kalibutan nga munindot para nila o ang langit? Langit. Tanawa ng bata nga gustong malangit. Bata ba? Di ba musabat na nimo grosaryo, bisan paggamay kay na, biyaan na niyang computer, biyaan na niyang cellphone, kay magrosaryo. Gusto mang malangit. Unya, unsa may mahimong kaugmaon anang bata nga mibiya sa cellphone, mibiya sa computer para musabat nimo grosaryo. Unsa may kaugmaon ana? Bati o nindot? Unya aron kundi ka magrosaryo, kay busy kay kas imong business, dagko kay kag mga negosyo inana, makarosaryo ng imong anak. Magsige ra nagduwag cellphone. Unya unsa may kaugmaon ana? Ambot lang. Mao na siya. Kung ang imong ambisyon nga malangit ka, nya ang imong anak babay high school na. Gusto sad siyang malangit kay natakdan sad siya nimo. Wa siya kwarta nga dako, igo ra makakaon. Pero iyag yung i-value ang purity and virginity, lawas og kalag. Ang sawan, maayo nagkaugmaon o bati? Oh, naraman din na. Hala sige, tagaig yung daghang kwarta, sakyanan, makadate sa iyang uyab, pablan sa buhok, panindo tiri, pakita-kitas, pusod, ato kuyog sa uyab. Pero purting kwarta, saman, may nagkaugmaon, dili. Ambot lang. Basta niingon si Kristo, I am the way, the truth, and the life. Kung wa gitas Ginoo, impas kita. Mao na matod pa sa atong tubag sa Salmo. Ano sa to? Ikaw ang akong anak. Karong adlawa, gianak ko ikaw. Ano sa itong tubag? Ikaw ang akong amahan. Karong adlawa, amahan ko ikaw. O kana, ug unsay imong iduktar, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Amen. Sa unang pagbasa sa Book of Genesis, gipakita nga ang Ginoo mao gyud unang nagtrabaho. Unom kaadlaw siyang nagtrabaho. Nya unsa may buhat sa Ginoo para sa iyang kaugalingon o para sa uban? Naminaw mo sa unang pagbasa, ang gibuhat sa Ginoo dili para sa iyang kaugalingon. Ang iyang trabaho para sa kapuslanan sa ubang tao. Mao na siya ang una gyud nga trabaho para sa uban. Giandam niya ang dagat, ang hangin, ang kahayag, ang yuta, ang mga langgam, ang mga tanom, bisag unsa tanan. Nya una niya gibuhat ang tao, nya ningon siya, sige, kamo mo imo kuan ani. Inyo ni. Wa siya mingon ako ni ha? Ako ni. Siya inyo. Kamoy gamit aning tanan. So ang trabaho di ay nato
kung gusto kitang malangit, para gyud sa kaayuhan sa uban. Ay, kumusta man mo ron? Ang inyong mga trabaho, para sa imong kaugalingon o para sa uban? Tubag. Kay kita ra ba? Sus, nailad kita si yawa. Kay kanang yawa, ang tanang butang para niya, para ragis iyang kaugalingon. Nya kita nangailad tana, para ragis tong kaugalingon. Hapit na sad ko makahila karong buntag pagbasa nako sa usa ka atong online parishioners nganing hatag og donation. Wa nako nabasa ang iyang donations nga gihatag niadtong katapusan sa Marso. Nya ni follow up siya text karon. Ingon siya, wa gid ito nimo mabasa pader. Ning hatag siya mga 6,000 duha ka slot sa Hope and Opportunity, nya duha sad ka Prudence and Healing. Ana, ang iyang pangayo sa Prudence and Healing nga maayo ang iyang bana nga nag-chemotherapy. Pag humanyag hatag, dangtan og mga hapit mo usa ka buwan, kaya wa man gid nako mabasag, gabi pa man ako nabasa, namatay ang iyang bana. Pagkamatay siyang bana, ming donate na pod siya karog 2 slots sa atong gibaligya nga kaning kang San Jose, tag 2,300. Nya ningon siya, sorry pader, ni saad manggug ko ani nga mohatag yun ko para ni San Jose, niya nalangan man ko kay ako pa manggipahimutang ang paglubong sa akong bana. Iampo lang akong bana. Wa gid siya wa siya matandog ba sa kana bitang kahimtang nila. Gahuna-huna gid siya para sa uban. Unya gihatag bas Ginoo niya ang iyang gipangayo nga healing. Namatay noon. Nya pagkamatay, hatag lang gyapon siya. Kamo ingon ana kamo. Muhatag mo. Okay, pangutan ana imong tupad ina og ikay maingon ana, muhatag pa ka? Ingna ko no. Pangutan na ba kana imong tupad ron diya? Ingna ikay maingon ana ko no be, muhatag pa ka? Wag ka maingon ana, wa mangay mo tagatag ani. Na siya. Og para nako mao gini ang makapalangit mo na si San Jose gi sa ulog gyud ang iyang pista isip mamumuo. Wa may di man siya sikat nga mamumuo, panday man. Panday. Nya si Jesus pod naliwat pod niya, panday gyapon. Kabati wa man ay dungog. Ang ato yung pasidunggan kana yung from rag to riches. Kana bang sa unang panahon sulugoon ra ko karon owner nako sa dagko kayong kompanya. Ano ba? Sa una magkaon ra ko luyag asin, karon hawa na bilyonaryo na. Giunsa man niya ang iyang path to success? Isuwat din nas libro, unya human basahon din nas tanan, sundon din na nila aron yung kamadato og daghang nga dato ana. Di ba? Kamo sige sa mugbasa na ba? Na magani uban di mo pahuway basa na mga buhata kay harong gyud makasunod. Pero simple kayo si San Jose, gisunod niya ang trabaho sa Ginoo. Wa siya magmodel bisan kinsa dihang mga successful persons. Ang iyang gimodel unsa man ang kinaiyas Ginoo kun maoy mo trabaho. Usbo nako, ang kinaiyas Ginoo basta mo trabaho siya, kanang maong trabaho para gid na sa uban. Gitanawa ko no ng inyong kahimtang karon. Ang inyong panimalay, ang inyong paghandle sa inyong mga yuta, sa inyong mga sweldo, sa inyong mga kabtangan, inyo ba nang gigamit para sa uban? Inyo gang gigamit para sa inyong kaugalingon, nya igihan kay mo para sa uban, maimpirno kita. Mao na si Jesus, iya sang gisunod ang iyang papa, nagpanday pod siya. Nya kay kadto si San Jose, di man ni siya maningil og bayad, mudawat ra man ni siya bayaran, moingon ra man ni igong magpanday, ikalay mag-igo.
Og di sa tagaan, mas malipay man siya kay nakahatag siyang pabor para sa uban. Gisunod sad na ni Hesus, di sad mangayo si Hesus og bayad, mudawat ra bisan unsay ihatag. Muna ang iya sang gitudlo sa iyang mga tinunan, kung kamo mga lagad, ayaw mo pangayo og bayad, dawat lang bisan unsay ilang ihatag kaninyo. Nindota no? Nya kamo mosunod mo aning batasan ng Hesus. Uy, di mo magsikwenta ng sweldo, di mo magsigon kansim tani, kansim tani. Hasta pare inig dupa-dupa, inig tanaw sa kolekta, kansim tani. Sayangan ni dakuan to gasto, labi na kanang layo kayong misahan ko, layo kay kong misahan ba, tungas pag yung bukid ang sakyanan adto ra ibutang sa ubos ra, tungas pag yung ngadto igabot dito magtanaw-tanaw tas nanimba napuo ra sad kabuok kunya mga uyamot kay mga naong sa pata alkansihan ni agas pasingot diri kani dako ginirong alkansihan ni Dede sa kamagunaw nanay kamo no panagsa ron kunaw-na sa kuana pero lagi na ato man ang tawhanong kinaiya mo na buntugon ta na siya mo nang ipahinumduman tang San Jose karon mo na inig humaron ani nga tong umili na aroy konsekresyon ninyo ang katong mo konsekret pasabot mo sunod kong San Jose nyagdigay mo ganahang mo sunod ay mo barogoy baka uwaw la mo mang barog-barog kang imo i-konsekret imong kaugalingon ni San Jose unya dito ang imong gibuhat supak din San Jose unsa ka diha di ka mauwaw na pag maglingkod ka diya, kay klaro pa kayo nga liwat yung ka sa kaaway San Jose, ang yawa. Anya magpakaroon ingnon ka gana-ana. Ana-ana ka. Anya kusog day ka nga maningil og utang. Kusog day ka mo kuana na. Susi-susi, kusog ka mo subay-subay ana mga kwarta. Gapakauwaw lang ka. Apil lang pare, mga anak sa kuron mo. Nga dito pare kusog kay maningil og kolekta. Nakaron unsa may mahimong bunga kung mosunod tas kinaiya ni San Jose nga gisunod sad ni Hesus. Matod pa ni Hesus, dawaton ta bisan asang suok sa kalibutan, pero sa imong kaugalingong mga silingan o sa imong pamilya isalikway ka. Dinhis kalibutan mga igsoon, isalikway gyud ta basta mao ni atong batasan. Ngano man kay ang kalibutan giharian na sa yawa. Giharian na sa kinaiyang yawanon, materialism, humanism nga mga philosophies. Unsa man ang materialism nga philosophy? Kana bang ang material things mas importante kaysa akong kaugalingon? Andam kong magpakamatay para sa akong kwarta, para sa akong balay. Andam kong mupatay para sa akong bahandi o sa akong kabtangan. Maunay materialism, superior ang materialism. Humanism, mas importante ang tao kaysa Dios. Mauna, atimanagid ang tao, ang human rights, atimanagid na, bahala nagsupak na sa gisugos Ginoo kay mas importante ang tao kaysa Ginoo. Kamo wa mo moapil ana nga mao mga filosofi, maong mga panghunahuna. Hay may importante ang tao o ang imong balay? Tubag. Tao. Unya ro hugaw-hugawan as imong anak, ang imong balay, masuko ka dili. Importante di ang balay kaysa tao. Unya ro gubuon as imong silingan, imong balay, masuko ka sa silingan o dili? Suko. Mas importante di imong balay kaysa imong silingan. Kamu wagi mo ayo. Hay may importante ninyo ang tao o ang Ginoo? Unya ron kun moingon ang Ginoo, higugmaa imong kaaway. Musunod ka ana o ang imong yung tawhanon nga pagbati sundon? Higugmaon dili. Maayo. Baka akong congratulations. Basta si Jesus gisunod ni ang Ginoo. Si San Jose gisunod sa dang Ginoo. Mao na sila karon nga santos. Sige. Nya okay na mo ana. Sige, magkonsekresyon ta. Tanaw na to.
Muaso manggid mo ron ba? Basta. Daghan nato karon nangalisang aning mga katalagman sa kalibutan, labi na ning pandemic. Why wa mahadlok ani tingali? Naiuban moingon nga ada tuo man kaana, pero inigabot gyud panahon nga inig swab test positive. Kulbaan makapangayo gyud tabang sa ampo. Daghan sa ron nabalaka aning sakit nga kanser. 14 cancer na gyud karon. Kamo, wa pa mo magdada dihag cancer? Gusto mo? Dili gyapon lagi. Ang inyo gani mga naong mura na gipang cancer. Nabang luya, tungod na sa kablaka. Nya daghan sa ron nga kuan ani kaning diabetes. Diabetes grabe gyud kay karon. Hastagod mga bata. City anyos pa, diabetes na. Namagani uban, 6 anyos, nag-insulin na. Kay grabe kang diabetes. Perti sa nang mupatay kidney. Ala, dialysis na sad. Ala. Ya, gusto mo? Dialysis mo kanunay? Dili. Anong mura mamog? Wa mahimuot aning akong gisulting kamatuoran man Unya unsa may hinungdan ani nga nigsud maning daghan kayong mga sakit, mga kasakit. Nga naman muratag mga sanga nga giputol gikas punuan niya gilabay nga tuslayo, malaya gyud ka og madunot. Mo na gingon ni Kristo, og magpabilin mo nako mamunga mog daghan. Pasabot malipayon kay mo. Pero kung mubiya mo nako, mura gid mo sanga nga gibalibag. Kay nga naman kining mga sakit, kining mga kasakit, kining mga kamatayon sa kalibutan, iya man ni siyawa. Wa may laing makaprotektar nato ani ang gahom ra mas Ginoo. Kay kung kita lay makigsakbang og yawa, wa ratas tumoy kumingking sa abilidad og sa gahom siyawa. Pero naa nato ang Ginoo, nya kita nagpabilin ta dias Ginoo, siguro gyud ang yawaan na nga mawa gid na. Si San Pablo ginganlag Saulo, gihisgutan sa unang pagbasa, giyawaan puto siya maayo. Porti niyang sukua sa mga nagsunod sa Ginoo, kay Hudiyo man ni siya. Nya officer pagyod, batanon, agresibo kay tanan. Iyang gipamatay ang mga Kristiyano, gipanglutos pagid niya, gipanggukod. Pero unsa may nahitabo? Nakakita siya Ginoo matud pas unang pagbasa, katong gasakay siya siyang kabayo padong sa Damasco, kay manakop na sa siya Kristiyano, naigo siya sa kilat, giistoryahan siyang Kristo nganong gilutos man kunimo. Pagkadungog niya tingog ni Kristo, niingon din siya, unsa may akong buhaton Ginoo? Ning ila siya ay nakuglutosa, tagaan ti kag misyon, ikaw na'y magsangyaw sa akong mga pulong. Maotong gisgutan diri nga ang mga tao di katuo, ang mga magtutuo di katuo nga si Saulo usa na ka magtutuo, kay ang ilang nakita animal man gyud kaysanan, porti gikahadlukan sa tupaperting yawa ni Saulo. Pero pagtuo niya sa pulong sa Ginoo, ang yawa sa kasuko, ang yawa sa kasina, ang yawa sa pagkaway kahibalo, mahitungod sa kaluwasan na wagtang diha niya. Nya unsa may sunod nga nahitabo, nagsigi na siyag sangyaw nga maisugon gani, gideklarar nato siya nga usa sa atong mga duha ka pillars of the church, si San Pedro ug si San Pablo. Pero timan si San Pablo manglulutos ni Ginoo, nahimong apostol sa Ginoo. Ngano man gidawat man niyang pulong sa Ginoo. Kamo sa maron, nagpabilin ba mo diha sa Ginoo o nasiparit? Gikono kanay mong tupad lingi og natog pukawa niya pangutan asya ing na sige kag tuman sa pulong sa Ginoo. Gikono.
Pangutan ba? Sige jud kag 2 months pulong sa Ginoo. Kana kung tupad mo ko, adi magi mo mutuman akong pangutanon. Inyo bang tupad ba pangutan Nana, humana. Ang sama iyang gisulti, niingon siyang sanong siya o ingon siya panagsara. Kay usahay ra ba kita yun? Usahay. Mana ra ba denta? Kada nato supak pulong sa Ginoo ang yawa musuday na. Nya inigsud na siya wa siya laing buhaton matud pa ni Kristo kun musud na siya ang iyar yung buhaton ang pagdagmal ang pagdaot nato mo na pasudlon kay natong yawa gyud tanawa mo kamo mga ginikanan pasudla ang yawa sa imong kasing-kasing patay gid ang mga anak nimo magsige ginaghilak sigihan na nimo kusi sigihag hapak sigihag kasaba muna ka nang magsigig pangasaba preaning pari giyawaan. Ngon nagmisa ron ang giyawaan. Aka mo day, guli ninyo gikan din ni simbahan, di na mo mga saba. Gikan na be. Isa konos kamot, katong ni promise na gyud nga din agid sa mga saba, iniguli ron niya. Sige. Sige na. Karon lang adlaw, karon lang ay nalang ng ugma, kay basin ugma patay na mo. Karon lang. Sige. Uy, isa mo sa kamote, wag mo isa. Giyawaan giday mo maayo. Pinangga giday na ninyong yawa. Ang yawa sa kasuko. Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa, giingon diri. Ang tao nga moingon nga nahigugma siya sa Ginoo, pero nagdumot siyang isig katao, bakakon kay ang Dios gugma. Nya unsaon man nimo pag-ingon nga nakaila kas Ginoo, nagtuman kas Ginoo, unya nagsigi kag pangaway sa imong isig katao. Ang gugma ra gyud maoy maka pahimo natong liwat sa Ginoo. Nakaron unsa man ning mga pulong sa Ginoo, sa tinud-anay kun imong susihon, ang pulong sa Ginoo nakasentro ra gyud sa paghigugma sa atong isig katao. Wa gilain kanang moingon Ginoo ayaw pamakak. Di ba? Mamakak day kas imong gihigugma. Dili, ayaw pangawat. Mangawat day ka sa imong gihigugma. Kawatan day nimo siya. Ayaw pamalikas. Ayaw panghingag buang, tuntok, kwanggol. Ayaw paningil sa utang. Maningil day ka og utang sa imong gihigugma. Pasudla ang mga way balay sa imong balay. Di day ka mo pasulod sa imong gihigugma. Uy, tubagoy. Pakana ang gigutom. Di day ka mo pakaon sa imong gihigugma. Unya. Nganong di ba na nimo pakaon ang nanggalakaw-lakaw di ang mga siga kaig mata, nga daghan kaig patik. Imo ra man na agi-agian. Ayaw pangangkon anang mga yuta. Imo dieng ang kunon ang yuta nga gipuy-an sa imong gihigugma. Haron imo siyang idimulis. Di ba? Sige, hastang balaod na to din si yuta. Kana mga balaod. Din simbahan, asa mo lingkod. Nganong ato manggi-arrange na asa mo lingkod? Aron malikay mo sa COVID. Maubitan ng social distancing, so ipahimutan gimog lingkuranan, diriha lingkod aron malikay kas COVID. Nya ikaduha malikay sad ka sa distraction. Kana bang daghang distractions mo na molingkod gyud atubangan inig-abot diri simbahan, pangita gyud atubangan. Ayaw ana mga daplin-daplin, anhaan ng luyo, kay peligro kay kadiha. Mo na siya. Peligro kang mayawaan. Ay sige lingkod dito sa luyo. Di ba inikada agi nga rin sa tao magsikag ingon simba din yung buang-buang kaila man kaniya na simba-simba baya pero niya kas atubangan galingkod unya katong imong kontra na aday naglingkod sa imong loyo di ka madisturbo labi na ka nang sigig paningil ni mus utang nya isog kestanan nya ikaw galingkod kas loyo nya niagi nimo ingka na ang buang-buang baya hangol og kwarta simba-simba baya nya karon sige kag tan-aw niya nya di ka madisturbo pero di akas atubangan ang pari ray makita nimo ang imo gyud hunahunahon nga muhog ra gyud kas kolekta
Pare, magkolekta ko na bahalag wa ko kabayad sa utang pero muhog jud ko sa kolekta. Nya paglingi day nimo tuad ay naningil nimo sa utang sige kay matay nga ipakita inyong panag-inig suunay. At least hapit na mahuman ang misa. Una pa kakakita niya. Uy, naam ding yawa diha. Ayan, nakasabot naman sa pulong sa Ginoo kay nakapaminaw naman kaswali o nakakakita niya. Di mo yung ako lagi ding higugmaong yawa, Lord. Kay gugma mangyud ka ha. Higugmaon ko ni. Pag humas misa, imo di siyang doolon, day parsyalan ti ka ugma ha. Ingon din siya nga, hilom dia, oy, pulan ako na imong parsyal-parsyal. Ikasus ni simba ang yawa, wa gyud mauli di ba? At least, di kay ka madisturbo. Pero kadto kasloyo, nya magsikugwali, magsigir kay ingon, kanaon ta siya, may tag makasabot na, may tag makasabot ng buangan na, may tag makasabot na. Murag ikaw na lang gitarong. Kay na disturbo na ka. Kana sa dinhi pa lang na. Kanang mga no parking. Kanang mga pamalaod bas atong katilingban nga no parking. Ang sama na? Para gugma nimo sa katilingban kay parkingan na mag-inatbangay na inyong parking diha. Hazard na sa katilingban. Hazard. Imo ding ibutang sa peligro ang imong isig katao nga nag-agi anang daan nga imo man ang parkingan. Kanang ingon nga ang balay kinahanglan 3 meters away from the edge of the road. Apila na 3 meters or 6 ba na? Wa ko kibaw. Basta di gid na siya ibutang ang imong ang imong balay nga naagyos kilid karsada. Unsa man na siya? Gugma gyapon nimo sa mga motorista. Kay naaw niya imuwabol diha nga sakyanan. Di ikaw dayoy maigo or siya mabangga dayon may mantong na space kay kun moana ang sakyanan di pa siya maparok sa imong koral or sa imong tindahan or sa imong bungbong. Yang anong naamang ka nagkuan diha. Yang imo pag yung atop ni sod pag yung nga karsada. Unsa may pasabot nimo ana? Ito ba? Ako ra gyud maoy malipay, bahala na mo diyang mamiligro mo, bahala mga sabod ng inyong sakyanan diha, bahala nag mga unsa mo diha maglisod mo agi, basta ako libre. Og mao na gitawag og selfishness. Mao na nga ningos Kristo, malaya gyud mo. Nganong malaya man? O tanawa na mga taong selfish. Tanawa ang mga naong uga. Uga. Why kadasig? Sige, lingian na inyong tupad. Usbag lingi ba? Wa na tingog. O saman, uga og naong o madasig og naong. Og uga gani, selfish na. Nya kanang wa mulingi, tinuod ginang selfish. Di ka maong mulingi siyang isig katao. Di ka maong maniid unsay iyang isig. Di siya wa siya pakialam siyang isig katao. Gitagaan ta mo last chance, lingi. Mga stiff-necked people, matod pa sa Old Testament, mga stiff-necked people, kanang mag-stiff-neck bitaw ka, di ba kakalingi ana, di ba? Ang tawag niya sa mga Israelita nga duwa magpakabana siyang sugo, gitawag niya stiff-necked people. Mga stiff-neck, pahilot-hilot mo diya, larot-laroton pa na diha sa aron lang gyud kamulingi, anaon ko na imong pakalitag ana ba, aron lang gyud maayo imong stiff-neck. Naka mo, pakalitin nagliso ang imong linga na. Aron maayo na imong stiff-neck. Mo nang gitudloan ta mo diri lingi-lingi kay kun di mo ka mao mulingi-lingi dinhi sa simbahan, samot nang di mo mulingi anang inyong silingan nga napiit na din sa inyong balay, ang ilang agianan purti na ding lisura tungod anang inyong pagsigi dihaghimo anang inyong kunuhang landscape. Dako kay mo og lugar, pitos na kayong inyong silingan, adto pag mo itambak inyong tubig dito, galinaw pag lang agianan panahos tinguan, di ra jud ka manumbaling, you are stiff-necked people or person. Nya unsa man na? Naputol na ka gikas Ginoo. Malaya ka. Ang imong naong laya, ang imong kalag laya, inig kamatay nimo.
sunog. Matod pa diri, sunogon ka. Laya naman ka. Di sunogon. Nga mag-imo isugnod sa imong abuhan kanang naang lunhaw. Katog yung laya. Mamunit ka to mga laya. O kanang mga dili mulingi silingan, sunogono na na. Muna kita gay mo sa inyong silingan nga kusog gayo dihang padako ang iyang nataran. Ya kamo pitos na kayo. Ingna dayon na mga sunogono na. Gabi ingnan ako tong gataod anang atong stained glass diyan ang pultahan kay apikin naman kay sila nako diri na lang motog Brad ingon siya pader amo lang gining tiwason kay ugma na apod milay na sang himuonon kay basig maalkansi sa mi dito gahunahon na sila niya ikaduha sad pader may sad nang inigmisa nimo ugma Domingo makakita na sila nga nahuman ang imong main door. O, lingian ninyong main door. Lingiya ba? Wow. Nindot bati. Ay na magpanguli. Og kana ninindot bunga na sa nagsakripisyo hangtod mga alas 10, alas 11 gabi taod ana. Ni sakripisyo kay gahuna-huna para nato sa katilingban. Mga ordinaryong tao di tingay ta mo tagad sa ilang mga naong kung makakita ta sila naghimo ana. Sila naghimo ana mga stained glass diya. Grabe mo sakripisyo. Nga naman kay nakailag Ginoo. Pero mga yano nga tao naghatag anang maong sakripisyo. Gipanindot ang atong simbahan pinaagi sa ilang pag-antos. Wa tingali tarong kaon, wa tingitoy snacks. Pero bitaw amo sang gipakaon, amo sang gipa-snacks. Anang nindot kaayo no kung magsakripisyo hay ta naagay nindot nga mahitabo. So kamo diha wa ra ba nay ali basig inyo sa nang hapakon mabuak ra ba na ang makabuak ana ditsos impierno. Ang muamping ana ditsos langit. Ita ana no. Sige.